ang kinabuhi sa mga santos, mga igsoon, kinabuhi sa pagsugot sa Ginoo. Nya sa ilang pagsugot sa Ginoo, ilang murag gibilanggo ang ilang kaugalingon sulod sa usahay, sulod sa monasteryo, sulod sa kanini ang simbahan. Sama ni Santa Clara, nagpuyo sa monasteryo. St. Francis of Assisi dito sa siyang community nga murag hermitage, murag gipriso sila. Ang mga maghimong pari musunod sa Ginoo, murag gipriso sa seminaryo. Nya kami sad nagpari, murag gipriso sa parokya. Tanawon sa uban muramig way kagawasan. Nya ang gisulti sa Ginoo diri sa unang pagbasa nga kamong mga masupilon sa Ginoo, mabihag mo. Unsa may buhaton sa mga bihag? Gawasnon o piniriso? Mapriso. Kung musupak kuno sa Ginoo, mapriso. O niya, kung musunod sa Ginoo, unsa may mahitabo? Murag physically mapriso sad. Pero dunay dakong kalainan. Nga naman, kay ang nagsunod sa Ginoo, physically murag limited kaayo ang ilang lihok, pero gawasnon kaayo ang ilang hunahuna o kasing-kasing. Ano na nakanindot. Pero ang nagsupak-supak sa Ginoo, murag usahay physically, mura sila gawasnon, pero naasay physically, piniriso, samaan ang naadihag yun sa mga prisuhan na to, nagipriso yun nga, hapit wa na higdaanan. Pero ang ilag yung hunahuna o kasing-kasing, dili gawasnon. Muna ang nakalisod. So dunay gitawag nato in quotation ang ilang pagpriso tungod sa silot anang punishment. Pero ang tao nga nagsunod sa Ginoo, bisan pag imartir, bisan pagpatyon, gitawag na og reward. Pero gisilutan sa kalibutan. Kamo papilion mo hay may inyong gusto nga silot, kanang silot sa kalibutan o silot sa Ginoo. Hilom kay mo niya. Pangutan na imong tupad. Ina, sa may gusto nimo, silutan ka sa kalibutan o silutan ka sa Ginoo. Sige na. Pangutan na ako na. Kaya kita ra ba no, hadlok kaita sa silot sa kalibutan. Nanglitan, in kasos, ug mosunod ka sa Ginoo, labi na ginang moingon biyai ang tanan, na, mag-antos ta, oy, unsa na malay atong kabuhian. Mao magiday na. Naarabatay mga anak, naarabata, unsa na malay atong kaugmaon, ug biyaan tanitanan. Muna gipakita na ni Saint Clare or Santa Clara, na misunod siya sa Ginoo, gisunod niya si St. Francis of Assisi. So, mauna, mubiya sa tanan, mauna isugo sa Ginoo. Gisunod ni Santa Clara, biyaan niya tanan, muragog nasuko to yang ginikanan, kay gi-arrange naman ni siya og marriage. Teenager man to ilas una nga i-arrange na kag marriage. Sus ni sibat siya sa ila. Ngadto siya sa monastery ni St. Francis. Pag human adto niya ni St. Francis, gibutang siya sa Benedictine nga monastery. Giapas siya sa iyang ginikanan dito, ning gako siya sa kaning altar bas monasteryo. Nya iya naman tong giputol iyang buhok. Iyang gipakita siyang ginikanan nga wa na siya buhok. Iya nang giputol. O nang nasubo kayo iyang ginikanan, nya ang iyang harianon kayo nga sinina gown, iya nang gibutang sa daplin, giilisan na niya og ordinaryo kaing sapot na pobre kayo. Nana, biya gid tanan. Mo sa gibuhat ni St. Francis. Ug kamoron ingnon mo nga
ang tanan ninyong kwarta ipalit og slot mo, sugot mo. Bisag kamo lang din ba, sugot mo dili. Waiting mao na siya. Kausaon naman lang pa dir, saon naman lang mong kinabuhi. Di ba? Nga ko lang ba, og ingnon ka. Moto si Propeta Ezekiel sa unang pagbasa, ingon, model ni ang imong kinabuhi. Maglungag ka sa inyong paril, niya mulusot ka nga magpasan sa imong karga nga murag mukagyo, biyaan nimo tanan. O giingnan sila, magpadayon gani mog supaks Ginoo, kuhaon mo sa mga kaaway gikan dinhi ang inyong pangulo uwaw kay siyang kaugalingon mo to iyang tabunan iyang naong maglakaw kay uwaw kay tanan nga mabihag ba di kaganahan mo tan-aw sa imong palibot tungod kay dili nimo di nimo gustong tan-awon nga gipanggapos na mong tanan unya giguroy na murag mga hayop. Ug maunay mahitabo nato kung sige tagsunod aning atong kaugalingon. Muna si Kristo ang iyagyong sugo nga gisunod sa ni St. Francis ug ni Santa Clara ug sa mga santos nga tanan. Pag-ingon Dios Ginoo, biyai ang imong kaugalingon ug sunod nako. Biyaan gyud. Kaugalingon ba? Niya unsa man na pag-translate nato kun minyo ka, ingon mas Kristo biyai imong mga anak. Biyai imong bana, biyai imong asawa, imong balay. Hibaw mo, saan na pag-translate? Dili mo hibaw? Awas ako hibaw, di ba ang kuminyo? I-research na lang na ninyo. I-research ba? Saan man niya? Kung atong tanahon si San Lorenzo Ruiz di Manila, minyo sa to siya, nasa siya anak. Nagpakamatay siya isip martir dito sa Japan. Kung sa may iyang gihuna-huna ato, nga ang iyang kamatayon alang sa kaluwasan, sa kalag sa iyang asawa, sa iyang anak, ug sa tibuok katawhan. Ano bang ang pagbiya di ay nga gipasabot ni Kristo, higugmaon nato ang kalag, dili ang lawas. Higugmaon ba ang kalag, dili ang lawas. O na, kung ikaw sa kaginikanan, gusto nimong biyaan imong anak, ayaw pagsighuna-huna sa lawas nung kaugmaon sa imong anak. Huna-hunaa ang kalagnon na kaugmaon. Una, di ka magsigig kisi-kisi aron imong paeskwelahon. Lawas nun naman na. Imo hinoong pabasahon og Bible, tudluan imong basag Bible, niya tudluan imong pangadsi, imong dadon sa simbahan, imong paambitan sa gugma, dili anang siging kasaba, siging yaw-yaw, siging pangusi. O kana, nindot kay na. Nya unsay mahitabo sa imong anak? Mabuangon o mabuutan? Sige, huwag magduda mo. Suway. Nya kung ang imong bana, imong biyaan, unsa may imong buhaton sad, imong higugmaon ang iyang kalag, dili ang iyang lawas. Una, kung ang iyang lawas, iyang ipuyo dito sa silingan, higugma lang yapon. Kalag may imong gihigugma, apil na sa tong kalag at tong iyang ikapuyo dito. Nya, saban, iyon ang buhaton. Hindi man mong tingog. Tanawa, di ba galison mong biya ko, ngigawin pa dir, unfair na. Mao na naron ang imo ng kaugalingon imong gitanaw. Nya unsa may mahitabo, gawas nun kang mohigugma sa imong bana, sa imong anak, sa imong asawa, nga wa gyud kay kahadlok nga mohigugma niya. Kay nga naman, ang kalag may higugma. Kung dautan, imong higugmaong kalag, maningkamot ka nga matabangan, nga mabalik sa Ginoo. Kung buutan sad, aw imo sa siyang higugmaon, magkuyog mo padung sa Ginoo. Nawagi problema. Mao na gitawag og inner freedom.
kagawasan diri sa imong kasing-kasing. Kana bang bisag gigapos ang atong kamot og tiil, pero gawas nun ang atong kasing-kasing. Kamautang mosultis kamatuoran, mobuhat sa kamatuoran, mobuhat sa mga maayo, bisan pa og murata og gihulga nga patyon. Ug mao ni tingali ang kuwang sa ato rong mga pamilya. Nge, lingian na imong tupad nga nagduka na ingna zaman ka gawas noon ka karon. Mutan na. Gawas noon ka o nabilanggo. Kana bang magpanagan na kag sulti kay naay kahadlok. Kana di nakagawas noon ana. Magpanagan na kag agi anang dapita kay naa kay kontra. Di nakagawas noon. Inigsulti na to, ayaw sulti kay na mapatay gyud ka. Awa na, di nakagawas nun. No? Ana. Nabitay usa sa atong mga donors dinhi na pertigin niyang lisura kay hapit na kuno sila way bugas na sakit pagyud ang iyang asawa. Niya kay nakasaad man gid siya nga mopalit siya og slot. Iya jong gihatod dinhi. Niya karong bag-o nag-text siya nako siya nga, Father, wa gyud ko magtuo nga sa among kalisod o sa among mga giatubang nga problema na agi kinahanglan kay financial, nakapalit gyud ko usa ka slot, purtigid na kong lipaya, Pader. Nako niya, namoy kwarta isa. Wa lang gyapon, pero malipayon kay ko. Sa inyong una-una, unsa ka to iya? Kagawasan to o napriso? Kagawasan, kamao siyang mogastos iyang kwarta para sa Ginoo, nga way kahadlok unsa pay sunod. O wa pa jud koy tawo nga nailhan nga ingon anig batasan nga nagkalisod sa ilang kinabuhi. Basta tinuod lang yun nga gawas nun nga muhatag sa Ginoo. Sa among panag-abot sa COVID-19 kagabi sa among grupo, mo sanay among mga testimony dito nga kining pagbiya sa mga bisyo, pagbiya aning atong mga katagbawan nga lawas nun, muhatag nato og kahigayunan nga makasinati sa mga grasya nga dili na nato ma-imagine. Di na ma-imagine ba nga mangabot nga di na sad ta makaingon nga kuwang, di sad kay siya sobra. Kay di man siya kasobra kay imo mang ipang share labi na dinhi simbahan. Di gyud kay siya kasobra, pero di gyud kuwang. Pero ang nag-awas-awas ang kalipay. Kana bitang kalipay, kalinaw, mag-awas-awas gina siya. Pero ang kwarta, adi gina kasobra. Mao na gipuy-an nila ni Santa Clara o sa mga santos. Unsa gitoy atong tubag sa Salmo? Ayaw, ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Mao ni buhat sa Ginoo nga di gid nato angay kalimtan nga iya gitang lipayon. Kay matod pa niya, bulahan kamong mga kabos niya ang iyasang gisugo atong batanon nga gisunod ni Santa Clara, biya uli sa inyo, ibaligi ang tanan og maang ihatag sa mga kabos. Og unsa may saad, maimo ang gingharian sa langit. Unsa man ang gingharian sa langit? Kalipay nga way katapusan. Sino nang kag imo nang bation? Awas-awas imong kalipay. Awas-awas gyud. Mao nang ako ning balik-balikon di sa ko mahadlok mosulti ani nga kining tanan nga nagsigbalik-balik og palit og slot nato or donate or bisag dili dinhi kanang sigig donate ngadto sa mga kabos, sa mga gitawag nato bag works of charity. Tanan yung gabuhat ana sa kinasing-kasing malipayon.
Pero kanang magsigilag pangayo, sigilag pangayo. Di gyud ka maong manghatag, sigilag pangayo. Ang mga naong pulos masulubon, magkutkuts o lisod kay Father, lisod kay. Magsigilag ana. Pero musugod kag panghatag, mawa gyud imong kalisod. Ako sad sa akong ginagmayng paagi na sinati ni nako sugod pa ni antong 1984. Hangtod karon na sinati gina nako. Wa gyud ko kasuway nga nangutkot ko sa akong tungod sa problema or na stress ko tungod sa problema sa kwarta. Bisan pa man og daghan og dagko kaayong mga problema sa kwarta ang akong giatubang hangtod karon. Relax ra gyud. At testingin aninyo wa pa mo katesting. Pero nakatesting mo i-share sa uban. Tani kani mga bata dinhi ato mga sasing boys, ako ning itudloan ay musig pangayo o kwarta. Pangayo mong trabaho aron mo makaalagad. Wa man mo'y kwarta, pangita mong trabaho. Kay magsigil ra mong pangayo o kwarta, mahurot pa na, moabot ang panahon na kasabaan mo sa inyong gipangayuan. Pero magsige mong pangitag trabaho, sama ning pagpanglimpyo dinhi, pamunita ng mga sagbot diha, nya magbinuutan, dili magsigsugal, dili magsigi og ang lakwatsa. Hasta daghanang kwartas imong kinabuhi, hangtod ka mamatay, porting daghanang kwarta. Bot naminaw ba ni sila? Ay, wala man ni sila may pagkabuutan na karon, basig naminaw tingali. Ato ni silang yampo. Tudloan ba? Muna ito itudlo sa mga bata. Dili na yung sige, eskwela yun. Maayo mo na ang pag-eskwela. Pero ang hunahuna gani mo, eskwela ko kay aron makakwarta na dako ang dimalas anang kinabuhi. Eskwela aron mas makasabot kas kinabuhi, aron mas ma-maximize nimo ang gasa sa intellectual capacity nga gihatag sa Ginoo, aron mas makaalagad ka sa imong isig katawo. Kana mo nindot nga orientation nga atong ihatag. Di kita mabilanggo ana og kanunay tang punon sa Ginoo kay maunay buhat sa Ginoo. Kinsa tong gasunod niya himuon niyang malipayon sama nila ni Santa Clara, St. Francis of Assisi, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos. Manindog ta. Mga igsuon, diha sa atong pagtubag sa pulong sa Dios o pagsunod niini, nagsaad ang Ginoo sa kabulahanan. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa, kaobispuhan ug kaparian, nga sa ilang pagpaningkamot sa pagsunod ni Kristo Jesus, ilang mapaambit ang pagkamahigugmao ni Kristo sa simbahan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang maghuhukom sa atong nasud, nga ilang mapasubay ang hukom nga maangayon sa kabubuton sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanan nga nabilanggo supak sa kaangayan, nga dili sila kawad-an og paglaom sa grasya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa dili makapasaylo sa ilang isig katawo, nga ang kahayag ni Kristo mudan-ag kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon sa Dios nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang kanilang mihalina, nga ang pasaylo sa Dios ilan ang matagamtaman, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Langit nung Amahan, tuburan ka sa tanang grasya o kalipay, nangamuyo kami kanimo, ihatag ang among mga gipangayo, nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.